Sa ngalan samahan, sa Anak, o sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa tong Ginoong Kristo ug ang gugma sa Dios ug ang panagiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Manausab kanimo. Mga igsuon, maginusol kita sa atong mga sala, aron maandam kita alang sa pagsaulog sa santos nga misa. Nagakumpisal ako Sa Dios nga makagahom sa tanan, ug kaninyo mga igsuon, nga nagalapas sa kong dakog giyamot, sa nahuna sa pulong ug sa buhat, ug sa wala pagbuhat sa kinahanglang buhaton, kay akong sala, akong dakong sala. Busan nangamuyo ako kang Santa Maria kanunay ulay, sa tanang mga anghel ug mga santos, ug kaninyo mga igsuon, aron inyo akong iampo sa Ginoo nga atong Dios. kalayon ta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan o pasayloon sa tong mga sala. Dadon ta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Ginoo, kaluy kami. Ginoo, kaloy kami. Kristo, kaluy kami. Kristo, kaloy kami. Ginoo, kaluy. Ginoo, kaloy kami. Magampo kita. O Diyos, sudunga nga maluluyon ang gugmas sa imong lungsod, aron sila nga nagsakit sa ilang lawas, pinaagi sa mga balansayon sa kwarisma, malig-on sa ilang kalag, pinaagin ining maayong buhat. Kini among gipangayo, pinaagi sa among Ginoong Kristo, imong anak, nga buhay gari uban kanimo og sa Espiritu Santo, Diyos hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa, gikan sa basahon ni Propeta Jonas. Ang Ginoo miingon kang Jonas, lakaw ngadto sa dakong syudad sa Nineve ug isangyaw didto sa gipamulong nga gitugyan ko kanimo. Busa miadto si Jonas sa Nineve. Ang Nineve dako kaayong syudad og nagkinahanglag 3 ka adlawng pagbaktas tadlas niini. Si Jonas misulod sa syudad, ug tapos sa usa ka adlawng pagbaktas miingon siya, laglagon ang Nineve tapos sa 40 ka adlaw. Ang tanang mulupyo sa Nineve bituo sa gisulti sa Dios ug nagpuasa. Ang tanang tawo gikan sa labing inila, ngadto sa labing timawa, nagbistig sako, ilhanan sa ilang paghinulson. Sa pagkabalita ni ini sa hari sa Nineve, mitindog siya gikan sa iyang trono. Unya, gihukas niya ang iyang bistig, nagsulob siyag sako, ug milingkod sa abong. Ug nagpadala siyag pahibalo ngadto sa mulupyo sa Nineve. Siya miingon, ako ug akong mga opisyal nagdili sa tanang tawo ug mananap sa pagkaon ug pag-inom. Kinahanglan ang tanang tawo ug mananap magbistig sako. Ang tanan kinahanglan kinasingkasing magampo sa Dios ug mamiya sa daotang pagkinabuhi. Basin pag mausab ang laraw sa Dios, ug dili na siya masuko kanato, ug dili kita mga matay. Nakita sa Dios ang gibuhat nila. Nakita niya nga gibiyaan nila ang ilang daotang pagkinabuhi. Busa nausab ang laraw sa Dios, ug wala niya ipahamtang kanila ang makalilisang silot. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ang may nusulon o mabawsanon nga kasing-kasing o Dios dili nimo tamayon. Ang may nursulon ug mapabsanon nga kasing-kasing, o Dios, dili nimo tamayon. Kaluyi ako, O Dios, diha sa imong kaayo,
sa kadako sa imong kaluoy, papasa ang akong kalapasan, hugasi akong maayos sa akong kasaypanan, ug linisi ako sa akong kasalanan. Ang mahinulsulon ug mapaubsanon nga kasing-kasing, O Dios, dili nimo tamayon. Usa ka malinis nga kasing-kasing, gamaa dinhi kanako, O Dios. O usa ka makanunayong espiritu, baguha sulod kanako. Ayaw ako'y salikway sa imong atubangan, ug ayaw kuhaa gikan kanako ang imong balaang espiritu. Ang mahinulsulon ug mapaubsanon nga kasing-kasing, O Dios, dili nimo tamayon. Kay dili ikaw mahimuot sa mga kasakripisyo, kung maghalad ako og halad nga sinunog, dili ikaw mudawat niini. Ang akong sakripisyo, O Dios, mao ang mahinulsulon nga espiritu, usa ka kasing-kasing nga mahinulsulon ug mapaubsanon, O Dios, dili nimo tamayon. Ang mahinulsulon ug mapaubsanon nga kasing-kasing, O Dios, dili nimo tamayon. Ang mga pulong mo, Ginoo, maglingon ta sa mong pagtuo, ug gagaka kami sa pagtuman sa imong mahal na kasuguan. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausab kanimo. Ang pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni San Lucas. Himayaon ikaw, O Ginoo. Samtang nagpunsisok ang mga tawo, libot ni Jesus, may padayon siya pagsulti. Pagkadautan gayod sa katawhan ni ining panahona, nangayo sila usa ka milagro nga ilhanan sa pag-uyon sa Dios. Apan wala ihatag kanila gawas ni adtong milagro nga nahitabo kang Hunas. Ingon nga si Hunas maoy usa ka ilhanan alang sa mga tawo sa Nineveh. Ang anak sa tawo usab maoy mahimong ilhanan alang sa mga tawo niining panahona. Sa adlaw sa paghukom, ang reyna sa habagatan mobangon og busudya sa mga tawo niining panahona kay mipanaw siya katunga sa kalibutan aron lang pagpamati sa naadmanong mga pagtulunan ni Solomon. O hibaluy nga dinhi ani ay labaw pa kang Solomon. Sa adlaw sa paghukom, ang mga tawo sa Nineveh mamangon o musudya kaninyo kay naghinulsol man sila sa ilang mga sala sa pagkabati nila sa wali ni Hunas. O hibaluy nga dinhi ani ay labaw pa kang Hunas. Mga igsuon, ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. Mayong gabi kanyang tanan. Diya sa itong Ebanghelyo, nadungog nato ang prangka or speaking firmly to the crowds. Naningon ang Ginoo nga kining nga generation is mga dautan. This generation is an evil generations. Tungod kay nangita sila og sign, pero walay sign nga ihatag kanila gawa sa atong sign nga nahitabo kang Juna. In the surface of these words, siguro makaunaw harsh ra kayo ang Ginoo. But if we listen with the ears of faith, makita nato nga there is something deeper. Tungod kay adunay lalom nga mensahe diya sa gugma o hagit diya sa pagsalig o tawag aron ablihan ang atong mga mata to what is already in front of us. The crowd sound around Jesus, many of us, daghan kanila nga sama kanato,
karong panahon na. There were people looking for something, some proof, some miracles, kanang dramatic signs that would confirm kung kinsa gayud ang Ginoo. Maybe they wanted like a flash of lightnings, or kanang maabli ang kalangitan, or maybe nangita sa sign nga in instant mabuhi dayon ang patay. They wanted to be convinced by something spectacular. Pero ningon ang Ginoo kanila, no sign will be given except the sign of Jonah. What does that mean? The sign of Jonah. Nasayod kita that Jonah was a prophet nga gikaon sa usa ka dako nga isda for 3 days. No? Then siguro makita murag patay na kay tulo ka adlaw na gud sa tiyan sa isda, but then he came back after 3 days. Mo po ni nga hint, no? Diba, hint ni siya that Jesus is already pointing towards His own death and resurrection. Namatay ang Ginoo, then after 3 days, nabanhaw siya. So you want sign? The greatest sign will not be fire from heaven. It will be the cross of Christ. It will be the suffering of Christ. Mo kini ang makita nato in the silence of Christ during Good Friday, and pagkabanhaw niya on Easter morning. That is the sign of Jonah. Muna ibot pasabot sa sign ni Jonah. That is the sign of the love of Jesus to all of us. So ngano mangita pamantaog daghang pa mga sign sa kinabuhi, nagihatag naman sa Ginoo ang pinaka-greatest sign nga ato ang makabot, atong makita, atong masinati nga gugma sa Dios. Makita nato makigsunod ko ni Kristo that many of us are also looking for signs in our lives. Magampo ta, no? Kini magampo ta, ganahan dayon ta nga dunggon dayon sa Ginoo atong pagampo. No, naghan kayo mga struggles, mga pagsulay sa kinabuhi. Atong gusto ganahan dayon solbaron dayon sa Ginoo. No? Nay mga natay sakit ganahan dayon nga ayuhon dayon sa Ginoo. Daghan tag mga pangayo sa Ginoo, gipagampo sa Ginoo. Pero sa tong sulod sa tong kasing-kasing ganahan ta nga mahitabo ang mga butang according to what we want. Dili gusto sa Ginoo but we want. Dapat, when we pray, when we ask for miracles, healing, it must be done according to the will of God, not in us, di ba? Kita nalay magginoo. Kita nalay magbuot. Nangayo na ganita, nihangyo ritas Ginoo, niabotan pagyud nato ang Ginoo. Muna nga sa atong mga pag-ampo, daghan ang dili dayon nato madawat tungod kay tan-awon siguro sa Ginoo kung andam na ba ta mo dawat, andam na ba tong kasing-kasing. Kay ganahan mo tag spectacular like the people in the gospel. Ganahan tag instant dayon. Ganahan tag karon dayon. Masulbad ang tanan. May mga bana badlungon, ganahan din ta nga mahuman dayon. Masulbad dayon. Naitay ato mausahis itong mga kalisod sa kinabuhi. Ganahan ta og makakwarta dayon ta. Ganahan din tag madato dayon ta. Di ba? Pero wala ta masayod, wala nato na we never recognize the strength nga gihatag sa Ginoo diya sa tong adlaw-adlaw nga pag-struggle sa tong kinabuhi. That's why until now buhi gyapon ta. Until now, we can still smile to others. Pero ano, mangita pa magita og dako. Kanang butan nato bitaw ang Ginoo. Muna nga padayon lang ta. But
sad to say, wag na to makita, wala gina to ma-recognize ang mga simpleng butang nga mga sign nga gihatag sa Ginoo. Kay gusto ta og dako, gusto ta og according to what we want, not God's wants. Makiksunan ko ni Kristo, sometimes God does not show up in big, flashy ways. He shows up in smaller, simply, gamay, quiet moments. Like, kanangatagan tagkusog sa adlaw nato nga kinabuhi. Aron makapadayon ta sa pagtrabaho, makapadayon ta sa itong pag-eskwela. Nakita ba nato eh? Wala. Like, your children nga muhag nato. Nakita ba nato na that is the sign of God's love for all of us? In the courage to forgive sa itong mga kung asa ta nakasala. No, kana mga tagpasaylo. That is the sign that God is with us. The sign of God's love for all of us. Manong nahimo nato nga mga tagpasaylo sa uban. Kana makatulog ta nga malinawon. This is one of the signs nga angay nato ma-recognize o pasalamatan sa Ginoo. And even our sufferings, atong kalisod ang pagsulay sa kinabuhi, these are also signs that God is with us. Tungod kay ni-struggle pa ta, ni-fight pa ta sa kalisod sa kinabuhi. These are signs too. But we miss them. Tungod kay we're looking up the sky instead of looking around us. Ganahan ta mo hangad sa langit, no? Unsay mahitabo sa langit, mubalik unsay imuon sa Ginoo. Pero wala nato makita ang mga signs na nasa palibot nato. Our family, our friendships, these are signs of God's love for all of us. The cross is the greatest sign of all. If we ever wonder kung gihigugma ba ta sa Ginoo, if we ever doubt whether importante pa ba ta sa Ginoo, if we are going to something hard and we are asking God's sign or God's for a sign, look at the cross. Tanawa ang cross ni Kristo kung asa siya nagdupa para kanato. The cross is the sign of Jonah. Jesus died and rose for all of us. That is not just a story from 2,000 years ago. It is our story also. It is our hope. It is our sign nga gihatag sa Ginoo kanato. Nagigugma kita sa Ginoo pag-ayo. Sa unsa pa kadako atong sala, unsa kalayo ato ang unsa ka dautan ato ang nabuhat, dako atong sala, ang Ginoo nagpabiling naigugma kanato ug nagpaabot siya nga mubalik ta pinaagi sa pagduol sa sakramento sa kumpisal. So today, my dear friends, let us open our eyes and hearts. Let us stop chasing after dramatic signs or spectacular signs nga itong ipangita. And instead, tanawon nato ang presensya sa Ginoo sa mga simpleng paagi, sa mga simpleng presensya sa mga tao na siyang palibot, in a very small ways or in a quiet ways nga naglihok ang Ginoo kanato. Diya sa mga kabos in the Eucharist, in our daily crosses, in our daily struggles, in the people we love, in the people who are hard to love. Because when we start seeing with the eyes of faith, we realize the sign has already been given to us. O ang sign na gugma sa Ginoo na si Kristo na nagpakamatay alang kanato. That's more than enough a sign na atong gipangita aron masinati nato ang presensya o gugma sa Ginoo sa atong tagsa-tagsa kakinabuhi.
Amen. Nakamatikod si Jonah nga dili siya makaikyas sa Ginoo. Diya sa pagampo modangop kita karon ngadto sa Dios nga Amahan og pangayoon nato ang grasya sa pagbag-o sa atong kinabuhi og sa lig-on nga pagtuo sa tawag ni Kristo sa paghinulsol maingon kita. Amahan, tudloi kami sa matuod nga paghinulsol. Amahan, tudloi kami sa matuod nga paghinulsol. Nga ang mga nangulo sa simbahan, sa walay pagkakapoy, maghago sa pagdala sa Diyos ng mensahe, sa paghinulsol, ngadto kanila nga nangita sa Ginoo, uban ang matinud-anong kasing-kasing, magampo kita sa Ginoo. Amahan, tudloi kami sa matuod nga paghinulsol. Nga kining panahon sa Kwaresma, mahimong panahon sa pagbag-o, ug sa pagkabig sa kaugalingon, magampo kita sa Ginoo. Amahan, tudloi kami sa matuod nga paghinulsol. Nga sama sa mga lungsuranon sa Nineveh, atong biyaan ang atong mga daotang pagkinabuhi, ug mobalik ngadto sa Dios, uban ang mapaubsanon ug mahinulsolong espiritu. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, tudloi kami sa matuod nga paghinulsol. Alang sa mga masakiton, makakaplag o kasiguruan o gugma, gikan sa mga nag-atiman kanila, magampo kita sa Ginoo. Amahan, tudloi kami sa matuod nga paghinulsol. Nga imo untang isipon nga takos ug mapuslanon alang kanamo, nga ang halangdong tiyopilo kamumot, mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, tudloi kami sa matuod nga paghinulsol. Nga ang mga nangamatay, makakaplag og kalinaw ug kalipay, didto sa gingharian sa Dios. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, tudloi kami sa matuod nga paghinulsol. Amahan sa tanang katawhan, imong gihatag kanamo ang timailhan ni Jonas nga mao ang timad-anon nga pag-abot sa imong anak sa mga masukad, imong gimbutan ang iyang kabanhawan. Hiusa kami uban kaniya hangtod sa hangtod. Kiniya mong gipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Mga igsuon, pagampo kamo aron ako yung sakripisyo dawaton ta sa Dios. Nga Amahan, makagagahom sa tanan. Dawaton ta sa Ginoo, sakripisyo gikan sa mga kamot,
alang sa pagdayeg o paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa itong kapuslanan ug sa tibuok niyang santos kasimbahan. O Dios, dawata kining sakripisyo nga gihalad namo kanimo ug sama nga kini gihimo mo nga sakramento. Sa ingon himuha kini nga panabang alang sa among kaluwasang dayon. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausap kanimo. Ibayaw ang inyong makasing-kasing. Amo nang gibayaw madto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo aton Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan, Diyos nga tunhay ug makagagahom sa tanan. Angay matarong gayud nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit kay ikaw ang nagbuot sa labing maayong panahon sa kaluwasan alang kanamong imong mga anak aron pagbalik sa pagkaputli sa among mga kasing-kasing. Ikaw naglig-on kanamo aron human malimpyo ang among kalag sa mga daotang tinguha diha sa among paggamit sa mga butang nga lumalabay. Labi pa una kaming mahiusa sa mga butang nga tunhay o busa uban sa mga anghel o mga santos sa langit. Nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog silang ulay hunong nga pag-awit. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Diyos sa kagahoman. Puno ang langit ng yuta sa imong himaya. Hosana, Hosana, sa kahitasan. Daigon ang nagambi sa ngalan sa Ginoo. Hosana, Hosana, sa kahitasan. Santos ka ikaw, ginawang tuburan sa tanang kasantos. Ipadalangin ng Espiritu ron pagsantos ng mga gasa. Aron may mukilang kanamo, nga lawas dugo ni Kristo, among Ginoo. Sa pagpasakit siyang kaugalingon, may kuha siya og pain, may pasalamat kanimo, may pikas at mihatag nining ito siya matinunan og miingon. Dawat ta kini ninyo matanan og kana, kay kini mong akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang pagi tapos ang panihapon, ikuha siya sa kalis, may pasalamat kan mo pag-usab. Mihatag nini ko siya matinunan og miingon. Dawata kini og Panginoon kamo tanagikan niini, kay kini mo ang kalis sa akong dugo. Sa bawag tunhay nga kasabutan, ang dugo ngay ula alang kaninyo og alang sa mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandong kanako.
Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mabalik nganhi. Aron paghandom sa kamatayon ng pagkabanaw ni Kristo, nagalat kami kanimo amahan, ning pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan ug matubang ug malagad kanimo. Himuha kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkayo sa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi kini ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuha nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Leo among papa, ni Alberto among obispo ug sa tanang mga pare. Hinumdumi sa bawang maigsuon nga nangamatay, malaumon nga mabanhaw sila. Labi na katong walay naghandom kanila. O ang tanang nangamatay diya sa imong kaluoy, dadas na tanang sa pagsudong sa kahayag sa imong nawong. Kaluoy kami tanan, himo kami angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay. Ban ni Maria nang niaulay sa Dios, ban ni San Jose ang bana, ban sa mga apostoles, o sa mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuligan. Uban kanila mo ito nga daygon, kami ito nga mayaon, pinaagi ni Kristo, imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, o diha kaniya, gihatag anak kanimo makagagahom nga amahan, diha sa kayusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Amen. Karon magampo kita samahan atong gamiton ang mga pulong itudlo kanato sa atong mananubos. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang daotan. At ay kami sa kalinaw ning panahon aron tinabangan sa imong kaluoy. Manikay kami sa salaw, malayo sa kasamok, samtang kapabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Kristo among manunubos. Kay imo man ang gingharian ang gawong magang himaya, hangtod sa kahangturan. Ginoo sa Kristo nagingon ka sa mga apostoles ang kalinaw. Ibilin ko kaninyo, akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tan-awang among mga sala, dili pagsalig sa imong simbahan. Ug sibo sa imong kabubuton, tayo kami sa imong kalinaw kay usa. Ikaw nga buhig hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, manaa kaninyo. Manausab kanimo. Karon ipakita nato atong parinig sa unay. Yes, we do. Kordero sa Diyos nga nagawagpan sa mga kasalanan sa kalibutan. Mamuhay ka, mamuhay ka kanahan mo. Kordero sa Diyos nga nagawagpan sa mga kasalanan sa kalibutan. Mamuhay ka, mamuhay ka kanahan
mga igsuon, kini mao ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan ang gidapit alang sa panihapon sa Ginoo. Ginoon dili ako ang mo kalawat kanimo, apan ipamuno mo lamang o mamaayo ako. Magampo kita. O Diyos, wala kagayod muhunong sa pagmatuto kanamo pinagi sa imong masakramento. Itugot nga ang kabusog nga ilang gihatag kanamo maghatag unta kanamo sa kinabuhing dayon. Kini among gipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Palihog mangluhod. Pagampuan lang kang Senyor San Jose. O bulahan nga San Jose, midangop kami kanimo sa among mga kalisod. Ug tapos namo pangayoa ang panabang sa imong santos uyamot nga esposa. Pangayoon sab namo sa dakong paglaom ang imong panabang tungod ni atong gugma nga nakapatipon kanimo sa putli nga Birhen Maria inahan sa Dios ug tungod sa mahanong gugma ang nga imong gikugo sa Hesus sa bata pa siya. Nangamuyo kami kanimo sa dakong pagpaubos nga lingion mo sa mga mata mo nga maluluyon kining kabilin nga maangkon ni Hesukristo sa iyang dugo ug sa imong gahom ug panabang kaluy-a ang among mga panginahanglan. Padalipdi o matinumanon uyabot nga magbalantay sa Dios nun nga banay kining kabilin ni Hesukristo. Ipahilayo ka namo o mahigugmaon o yamot nga amahan ang tanang buling sa kasaypanan o kadautan. Kaluy kami o tabangi gikan diha sa langit o mahigugmaon nga manlalaban gikan ni ining pag-awayan batok sa gahom sa kangitngitan. Maingon nga kanhi giluwas mo sa Jesus sa bata pa siya sa dako nga katalagman sa kinabuhi. Ingon man usab panalipdi ang Santa Iglesia sa Dios batok sa iyang mga kaaway ug sa tanang mga kalisod ang tagsa-tagsa kanamo panalipdi sa imong kanunay nga panabang aron sa pagsunod damo kanimo ug dinasig sa imong panabang makahimo kami pagpuyo nga walay kasalanan mamatay sa mayong kamatayon ug makadangat dito sa langit sa walay katapusang kabulahanan. Amen. Senyor San Jose, manindog palihog. Ang Ginoo manaak kaninyo. Panausap kanimo. Og manalangin kaniyo ang Dios nga makagagahom sa tanan, Amahan ug Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahala ng santos nga misa, kada ang kalinaw ug gugma ni Kristo. Salamat sa Dios. Palakpakan nato itong Ginoo sa Kristo ug mayong gabi kaniyang tanan.